kalinaw ni Kristo, maanaa kanimo. Assalamualaikum warahmatullah. Kalinaw og kamangiluyo ni Allah manaa kanimo. Si Mary ug Yusuf. Ang kapasayloan sa mga sala, gugma o kaluwasan sa kalag, Kay iya man ang gingharian, gahom ug ang himaya, hangtod sa way kahangturan. Maumao ra gid ang Christian ug Islam. Mikiplayo kako, madre. Nakigsuod ka sa usa ka madre. Apan sama na to siya, Kuya Rahim. Pilipino usab si Mary. Kuyaw ko sa kanyan ko Islam. Dako siyang hulga sa Islam. Awain ka, biyai siya, kalimti siya Yusuf. Kung musupak ka ako, pakibali akin sa kanyan, ipapatay ko siya! Dead or alive, apan gusto kong kuhaong patay si Yusuf! Yes, sir! Yusuf! Gituis ninyo ang katarong ug ang pagtulunan ni Allah. Ayaw doon! Gihinuan ninyo ang katarong! Inyong gihinuan! Si Mary ug Yusuf. Kinsa ka ug unsa ka ba? Ang tawa ko, Antuna Kabes. Ikaw, ako nagpangitaw kalinaw. Suka sakin dimbabanog sa makampiyan. Ikaw, ako may kasing-kasing. Suka sakin adin apusuyan. Ikaw, ako bati kayon og gugma. Suka sakin napakagadam sa kabaya. Si Mary ug Yusuf. Sugilanon sa pakigdait. Ug sugilanon ni igo lang misubay sa pagbati nga tawhanon. Ang gugma mapailubon ug maunungon. Ang gugma mulungtad kayo. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algina Bakita, spinner Nelson Tantano, technician Achilles Hisem. Dalit kininyo sa Super Radio Production Center. Kaya mong isipin, kaya mong gawin, isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating. Wa magdugay ang metador sa taga-komunidad, gipusil kini ni Rahim ug nahagpa. Mimando si Rahim nga putol-putulon kini, isuod sa dakong plastic bag ug ibutang sa kisami. Mitawag si Rahim sa iyang kauban aron ipahikay daan ang iyang pagbiya sa Pilipinas. Ug ning higayuna, dili na sad Abdullah ang gamiton. Gamiton na sab ni Rahim ang laing takuban sa pagkamuhammad. Nangutana ang kauban bahin ni Sandro. Mipasalig si Rahim nga siguradong mapatay si Sandro kay may lain ang kauban si Sandro nga gitahasan nga mapatay ni Sandro. Apan dili makauban si Bullet. Tungod kay may gipati siyang lawas. Ug hilom nga nakamatikod si Sandro. Musasama kay Flash, mihatag og higayon si Sandro nga mahug sa laang si Bullet. Doon man misuod si Bullet, apan naunhan siya ni Sandro. Midugok ang mga kauban ni Sandro. Ug dito pa mahibaw nga lakip si Bullet nahali na sa pangakaaway. Nanawag si Rahim. Gisuon ni Sandro ang tingog ni Bullet. Busa mituo si Rahim nga patay na si Sandro. Ilabi na nga gituyo nila pagsibya nga kunuhay na matay na si Major Santa Cruz. Samtang sila si Mary ug Yusuf, wa nakapugi ang gibati. Gigakus ug gihagka ni Yusuf si Mary. Mausab si Mary, gigakus kang Yusuf. Ilabi na nga andam na mapagbunyag si Yusuf. Yan ang pagkaugma, nakita nila ni Sandro ang mga sakinan nga musud sa komunidad. Magkari, igsuon, niya ang laing sumpay ning nagkinapustang sugilanon. Si Mary ug Yusuf. Alright, Timmy, ready? Pasudo na nato sila si Rahim sa komunidad. Aron masandwich sila. Trigger! Dito mo sa suwas komunidad, move! Doon na sila, sir! Tabor! Take the left flank! Speed! You take the right flank! Yes, sir! Trigger! Sir, ayaw kong ibuwag niyo mo, sir. Gusto lang ko maniguro nga luwas ka, sir. Bantayan ako ang imong luyo, sir. Sorry kayo, sir. Pero, wag niyo ko'y kumpiyansa. Tungod kay may lain nga traidor nga nasakpan nga kauban sa tuyo ni, sir. Please, Major. Alright. Arita sa sentro sa komunidad, Trigger. Thank you, sir. Maduhay mga kauban! Yes, sir. We will take the center!
Later. Good. Siguro ka nga wanay bisan usa ka sibilyan nga maigo sa mga sag ng mga balaw niya. Thank you. Ano mo maskinan? Alright! Amping mo! Bye, later. Walay angin kabalakan ang area nila ni later. Kay giabog na nila ang sibilyan. Arway maangin karong totod. Nihigil na. Nisaylo na ang mga sakinan sa limutangan nila ni later. Sir, nakakita ka! Order! Copy, speed. Nakita sa damo mga sakinan. Anam-anam lang nagpaingon din sa komunidad. Standby speed. Standby tambor. Standby lighter. Una ming mo open fire. Nakita na siya, sir! 1, 2, 3, 4, 5, 5 kasakyanan, sir! Mosa na nakita na ko diri sa teleskopyo. Trigger. Tanawag unsa ka agresibo ni mga tawana. Adlawang dako. Mian higon. Kay kana dako ang ilang pagtuo. Nga napatay gyud ko ni balit. Mo tingali agresibo sila. Kay nagtuo sila nga mapia nga atong unit kuno ako. Sa iyong pagtuo, sir! Sakay ka na si Rahim, Major! Amot ka. Tungod kay pulos tinted ang ilang sakyan. Nahinumdum lang ko na itong salida sa Godfather, sir! Di mo gamit itong sakyanan, kung dili, tinted! Oh, mihinay lang dagan. Ilang giklaro palibot. Honong ta din Habib, husto na kini nga distansya. Habib, wa una mga naog sa sakyanan. I repeat, wa una mga naog sa sakyanan. Miyunong sila. Ang angan nilang gilayon. Trigger. Magagat mo, sir. Kita magkanini ang muna og open fire. Nagagat sa sila stambul og speed. Sandwich na sila, sir. Tuwa na sila si lighter sa luyok. Ngano ka? Mihunong na sila pero wa mga naog. Mihunong ang 5 kasakyanan. Distansya kaayo sa kabayan sa komunidad. Senyor, siguro nakatagan ang nataling tanan din. Di ana lagi tanan to des. Kadiot god. Ay, mas nonoy bakol ang iyang sawang si Saida. Nakasilasunod ako si Saida. Wa ko makakita sa magtiayon. Ay, ba? Diyos nga manunoy ko din taon. Tutuara sila. Nagiba ni Saida si Nonoy. Nagsunog lahat si Saida kay daot sab si Saida. Ato ana o si iyo. Bastilan yung tao na umoy. Kaluoy ba ang taon? Yus, asa ka? Dinila mo. Kuhaan ako sa dua. Bukuyog ko! Ayaw, Mary. Diya ka lang. Bukuyog ko ni mo, Yuso! Mary! Balik sa akin! Balik sa akin! Dili! Basta bukuyog ko ni mo! Nagduda ko. Mingaw ang komunidad.
Ngano bisan usa ka bata wa kita nakita. Maura na hibawan nila nga moanhi kita karon dinhi sa komunidad. Rahim, daro ha si mong teleskopyo. Oh. Na ay nagbaog bakol. Naa nagdagan. Yusuf. Oh, nagsunod si Madre. Husto ako, Omar. Nahibawan gyud sila. Nahibaw gyud sila nga moanhi kita. Tuara ang daghan mga tao sa komunidad. Tua sa layo. Ug kana nga duha ka tao. Babay nagba sa bakol. Nahabilin. Mao ilagi balik ni Yusuf ug ni Madre. Itunol ang telescopic. Dali. Una si Madre. Dayon si Yusuf. Mary! Hapa! Ikaw ang tuyo! Hapa lagi! Hapa! Ah! Babu! Babu Saida! Manang Saida! Ambis ang manonoy! Dali! Dali, Manoy! Nunoy! Dali! Ako'y bahala ni Manang Saida! Ilagan si Manoy Nunoy dito, Yusuf! Ako na'y bahala ni Manang Saida! Sunod mo si Manang Saida na mo! Manang Saida! Dali! Managan na! Dagan! Dagan! Mary! Dagan, Manang Saida! Dagan! Pasandi ko din eh! Sige na! Ayaw! Ayaw mo pagpabuto! Ayaw! My God. Daan bigyan ko, sir. Si Sister Mary ka na. Ang iyong mangod. Ayaw! Ayaw mo pagpabuto! Panuoy mo! Nasunga-tunga si Mary, sir. Maglisod ang kupit fire, sir. Sigurado yung maigaw si Sister Mary. Hold your fire! Hold your fire! Why magpaputo? Speed! 30 degrees left flank for target! Tabor! 30 degrees right flank for target! Aron dili makrusbaya si Mary and wait for my signal! Sir, si Yusuf ka na nagdagan pa ni Mary! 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 Wa ko mao sa Mary. Tapsiran niya sa kong abaga. Dagi ka sa kasakyanan ang mga bato. Gusto yun sila mo patay, ha? Yusuf! Unsay mo buhaton! Gusto yun di ay siyang mo patay, ha? Yusuf! Isog kini si Yusuf. Tanawan ninyo. Bantang na kayo siya nako. Yusuf! Ito is niyo ang katarong umayo pagtulunan ni Ala! Ayaw! Ayaw taon! Ayaw! Inyong gihiluan ang katarong! Inyong gihiluan! Allahu Akbar! Gawas sa sakyanan, Umar! Gawas ka no! Labib! Banta na ang ito sakyanan!
Take cover! Take cover! Mary! Mary! Manuway sa si Yuso. Igamit lang siya sa iyang maguwang. Siya ang mitext ni mo. Nagpahibaw ni mo bahay ni Rahim din sa komunidad. Kinuha ko. Siluwa ko ninyo. Si Yusuf. Mary, si Yusuf. Kung sa'yo ka po ni Yusuf. Mary! Kaya mong isipin, kaya mong gawin. Isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating. Tulad ng puno na Mihilak og maayos si Mary. Mauri ang tubag sa pangutana ni Sandro. Unsa may nahitabo ni Yusuf? Unsay nahitabo ni Rahim? Magari, igsuon, nunti palihog ang pipila na lagod kay Yugto ning atong sugilanon nga naguluhan. Si Mary og Yusuf. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Direktor Algin Abakita, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Aquiles Hessen, og laing dalit kaninyo sa Supinancho Production Center. buhayin sa sarili.